bias kayo dyan, guys. Sassy, pinaka-weirdest place. Mga weirdest place nga imong na laagan. Tangan na to nga nalaagan. Kanang weirdest place nga medyo dili kaayo angayan nga dito nimo buhaton ang mga sa kasagbutan. Dabaw sa Lagi so plaster gid lugar ka. Unsa maka plaster or kawat-kawat? Kada ginang plaster master po para sa tito. Unsa imong kuan gabuhaton para mo magpaubos ang imong partner? Ang pasabot kanang magpaubos ba? Ubos siya kanang di kay siya ma-pride. Unsa imong buhaton para magpaubos mo? Adto gid siya sa ubos ba? Unsa imong buhaton? Wala ka na think. Sang sinyasan? Depende siguro. Unsaon nimo pagpasulod kung dili mo sulod? Hindi naman na siya kailangan ano day master po kaya naman ay guide. Nada day guide. Okay. Hoy! Oh! Question mark! Ka? Good. Birthday man yung mga color. Hello? Hello, Master Pop. Oh, morning first caller ganina. Caller. Ano pangalan nimo? Carl Lucas. Ano siya Sassy? Muna ni siya imong gikuan, unang gipili. Oy, ala oy. Ay sabi. Trapuy sa agpas. Oh no. Ready na kasi Carl Lucas. Ayun na siya. Ay maulo ko. Sige lang. Lucas. Ayay, hinay kayong tingog man. Hello, sir. Ayay, ngano man na. Unsa? Gamit. Hello? Oh, kana ngano man to imong phone ka ganina? Ngano man na? Lain man kay mura maglayo kay kastanan. Gawas ka Master Pop kay Kuan Dre kining nako sa operation ba? Oh, ayaw pag loudspeaker. Ayaw pag loudspeaker, Brad. Master Pop. Ayay, mura man kag naa sa CR. Kana, Master. Kana. Para duot gyud sa dalunggan ni kuan ba sa si. Dool sa dalunggan nimo sa si. Oh, Master po. Imong gilukan pag yun. Unsa pag yun imong gilukan? Kadang sa to nga. Sila na nila mag-isip anak mo asa na. Samo na kana nasa kumain ka. Carl Lucas. Master. Oh, murag nawala nang po. Maminaw lang ko Master. Carl Lucas, sulod na Carl Lucas kay ready na gi-open na ni Sassy. Again, i-open Sassy B. Ganina ra, Master po. Ina, sulod na Carl Lucas. Sunod na kay Lucas. Meow, meow. Hello? Hi. Ikabahan ko. Mas kabahan ka kung makita na nimo siya in person. Oh no. Pwede mangutan ako Sas? Dili. Bot lang ni mga mangutana lang ko. Sige, unsa man nga? Kaning sa imong work before? For aid. Dire ka sa
Sa bara yung kagakuan karon. Bara sub 7. Lagi kay Kay Old raman ta. Dool na daw. Old rata. Ikaw taga-asa man day ka? Adya sa patag. So Patag camp. so madala ra og kuan lugar kanang car. Unsa imo car, motor? Karon gid Mr. Poppy, ang akong gigamit karon, ang ako naging tiil. Tiil lang sa. Pero, Okay. pero sige lang Mr. Poppy. Pero kailangan down payment. Exactly. Wala sa ni taxi lang ni ba? Kuan man sad ko. May man ang taxi bisag asa man ang paingon. Lagi Mr. Poppy. Oh, liko lang gali. Diretso lang sa ground. Diyan na sa imo, Carl Lucas. Guys. Yes. Sige, diretso na. Iduot ba? Ha? Oo. Ano sa mga habit? Mga habit nimo mga sample kini boring ka, wala kay kanang Unsay boring mga siya? pastay. Kuan ni siya kaning mahilig ni siya mag sa tawag kaning gan Dili, tahi. magtahi. Unsa imong ginatahi ang heart ni Carl Lucas? Mga broken hearted. Ginatahi. Tinuod gina Depende sa master po. Martina, kanina nga, mga tangkas na. Pakitahira ni akong briefing kakalustred na siya kinagkadako. Hala ka, Gakadako ni mong god. Gadugay gakadako. Si Carl Lucas basin kuan ra. Dili man ay matahi. ayay. Kuan na kayo ni. Layo na kayo. Oh. Layo na kayo di. oversize na kayo, oversize. Oh! Sige pa more. Asa man nimo siya dadon Carl Lucas if ever mag-date mo? Siguro Mr. Poppy kuan man ko sa dagat. Sa dagat. Dagat, June. Ganan ka na? Okay, nagyapon master po. Okay ra gyapon. Namo Darag smile. Magwisik-wisik ra ba din na sa dagat pag ano? Mubak. Tanaw na mo ang kuan Master Pop ang sunset. Ayan. Mangit-ngit na. Gyapon. Dili na Master Pop kay magkuan naman manguli naman ni ana. Gentleman, di ba? Maginoo, pero Gamay lang Master Pop, gamay lang. medyo bastas ba ka? Medyo. Nagyapon. Pila yung Importante edad? man sa Master Pop. Lagi, pila yung edad? 26 Master Pop. Ayay! Yes! Yan yung mga 25, 27, 26, no? May ano, no? Kay daga na experience. Lagi masyada man ng mas Siya pa yung mutudlo ni mo? Brad, Ay, Master. tanan-tanan na Brad. All purpose. Namanggapon ko'y makailagad ana Master. To be excited for Sassy. Oo. Dili man pud ta ingon nga basta kay pag abot na lang sa panahon. Ayhan na din mailhan ang katag. Dili Master. Kapoy mo ka. Kuanta karon mag kuanta sa atong kaugalingon nga lingkuran na. Sir, pa-humble master. Lagi. Kaya naman na siya kanang para surprise ba? Uy! Amo? Unsa na ito, Carl Lucas? Na to siya. Na to siya. Ay, nakunyo. Para lugar na iko ano, first time nga mabati gyapon si Sassy sa imo. Love weights man sad Master. Unsa? Love weights man gud. Love waits. Dapat ta
magdali bahin ana. Sige, sige. Anyways, pero si Sassy gusto naman ni magdali. Good kay, grabe na kay kamala. Oh. Si Sassy ha, kung gusto ni madalion na, ikaw na lang mag-una. Hindi ako na, Sir Po. No? Saan lang? Mahilig ba ka magkuhan ka ng basketball or mga sports, Sports? mga extreme nga kuhan? Mahilig na siya balls. Usa nga kuhan, Master Po, kanang sa basketball o sa Bisag unsa basta lalaki. soccer. Bitaon sa imong ganahan nga sports, Sassy. Volleyball, Master Po. Mhm. Okay na. Kaning ibali-bali tapos ball. Ano sa imong height, Sas? 5'5", I think. Wow. Jen. Mas taas ka, Master Po. Nung nakita ko si Sassy noon. Head turner gyud. Tanan nga mga babae didto, sa tanan nga mga babae didto nga barangay. Siya ra gyud ang kuan ba, murag. Sirok. Katong single pa ko. Yan sa kumingon kay para ikaw pud ma-surprise. Hadlok man sa tanan. Ayo kadlok kay nakita man ako imong picture. Igo raman ni ato, Master Po. Daghan man niya sa Dili mga gamay lang nga ligo ini mo, makaya na nimo iyang beauty. paningkamutan siguro. Ana. Dili man sad ni siya mahilig og kuan, gusto ni siya kaning na gift. Gusto siya gifted. Okay raman na, Master Po. Kana. Maka-afford. Dili regalo nga gift ha, katong gift ba? Gifting. Sa mga na. Performance level ba? Ano yung gusto? Dili material day, Master Po. Oo, pero kanang dili mahurot ang gusto. Kami ni Sassy, igor kami nag-ana lang, nag-hi, hello, ana lang. Pero wala gyud mi nag-kuan na relationship, wala gyud, sayang. Sabi naman sa Master Po. Lagi kay sa man sa nilayo man sa ni siya sa kuan. Ana lang. Para kita. Pero dili, Master Po. Ha? Mag-jogging or kaning Mahilig ka climbing. ana, Sassy? Mahilig ko mag-jogging. Outdoor. Kana. Marag magkasinabot tayo. Hindi mag-jogging kay pasingot-singot. Hilig mo ko magkuhan, mag-basketball. Need na ako mag-run, mag-jog kay para ang hangin sa lawas. Hanginan ta. Lagi. Ganda ini. Kaya endurance, ang endurance. Ganahan ka, Sassy? Sassy, Amo kay pagka-athlete, Master Po. mangutana ko sa imo di ay kuan Carl Lucas, Yes, Master Po. pila ka rounds? Mga upat man to, Master Po. Master Po. Teenage pa to. Teenage pa to, so medyo makulangan-kulangan og one karon. Ano lugar? Ano naman, propisado naman. So meaning Jogging. Eight naman limit. Ha? 8 ang limit, Master Po. Lang yun ang limit niya. Sa quality. Exactly. Quality appliance. Tama. Bisag kas pero grabe na magikan. Wala pa ka? Isang libo, isang tuwa. Buong basa. Kurak yun na, Master Po. Agay, patay. Sassy, wa na gyud ni. Unsa naman? Pero, Larga na ni Sassy? Unsa man? Bira, Master Po. Bira? Itaglayan, di na tamang itaglayan sa man. Sige. Power si
si Carl Lucas, oh. Master Pop, basta... Dali na kayo na pa, oo, Master Pope. Hindi man sa dinana, Master Pop, pero pinutanay na ni ato ang Master Pop. Tama, Kaya tama, na tama. makasapang edad. Kasi sa sakto nga edad si Kwan. Kaya na mga binuang, mga karma, Master Pop. Pero kaning mga 20 mo na biyan ang kaning mga linghod na kaysa na ripe, very ripe. Harbison. Inarbisto na gina. Magpa-harvest na ba ka, Sasi? Magpa-harvest na ba ka? Hindi na. Ginawa sa ta. Pero sasa kay makadaghan nag-call. Ako pag din gipili. Lagi. Ano ka ba? Ang giulat. Oo. Pwede pa mata mangitaglain pero niya na magid siya nga dili. So wala na gyud mabuhatanan. Sas, pwede nga mo tan-aw lang ko sa kwan. Pwede mo tan-aw lang ko sa inyo. May bugo niya ka, Master Pope. Okay ra man di man sag kumukuan. Carl Lucas, okay ra ba? Di ba awkward? Master Pop. Okay ra kanang namoy audience. Mulo mong date ba? Mag-date mo. Mag-video ko, okay ra dili. Ano Master Pop, pero dili na dito sa private room. So unsa man pag magnana mo'y kasabot nara ko dani ha. Namoy number na ko ay ko ninyo kuan eh. Master Pop mo, laag na dira. Watcher. Akong bantayan kung unsay mga kuan diya kasikas din. Mga pangutana kay ako man gid ang master so namin pangutana unsaon ni master okay ikaw na bala. Instructions ray kana na. Helicopter Master Pop. Ano man ako karon kanang drone. Di ba upat kabok kapiraw? Upat kabok kapiraw ana. Drone na ako. So Sasi, Wala, gusto lang ako ba itong kay Mantingog, murag lahi ra gyud. makabuhi no? Aloy. Murag one good Master Pop. Mao na gid lugar. Murag lahi ra gid no mo. Lahi ra gyud. Iduot be. Ay, sabi. May makakamuduot, Brad. Depende si Master Pop. Depende na sa imo Sasi. May kamubira. Sasi, may kamubira. Sas, Ako. tingin sa sas. May makakamubira. Oo, eh. Bira ba kanang nay sound effects ba? Ay, sabi. More pa ba? Saan pagbira? Sampulan kita ba? So ako na niyatag imong number kay Kuan. Sige, Bira Master Pope. Oh, sige Master Pop, kana Master. Tapos Ako imong ginawala. number, Brad, akong yatag sa iya. Ay, kana sige Master Pop, dirira. Tapos Sas, kung naanay schedule, i-text lang ko. Ay, problema May Master Pop. problema. I-chat lang ko kung naanay schedule kay ato ning kuanon, ato ning paibogon nato sila. Paibogon. I-on air gyapon nato. Mga ideal nga kuan ni kuan Master Pop. Unsa idea? So ideal niya kanang mga lugar or yang interest bitaw. Lagi unsa yung mga interest nga mga gaadtuan Sas, Kuan, Master Pope, mga park. mga park. Na ito, may sariling atin sa Cagayan. Dulra. Di ka gana ng mga beach. Dili kaayo. Sa mga park sa mga kahoy-kahoy ana. Tas mahilig ka mag kanang movie or kanang sa sine, ana. Saan sa? Mahilig ba kag mga sine? Ara, unsa mo? Oo. Action, drama, Love story. horror. Siyempre. Okay, oo. Okay.
kung matanaw ba kag movie, makakonsentrate baka kung uban na nimo si Kuan. Depende kung asa ang mga kamot. Ay, dili. Ha? Kurag, dili. Bibigyan ako na siya. Dili nimo kaya, Brad. Ah, dili tinana ka aggressive, Master Pops. Dili kayo. Sakto lang. Ano masasabi mo siya sa akin? Dapat ba ingana siya the same as unsa iyang giingon Di, or okay na gyapon, Master okay ra Po. pod? Master Pops, lisod kayo nga mag-istorya tabahin ana. Pero maabot gapon ang panahon nga maila ko niya. Yan, makita na yung kata. Ayay. Ginaot unta, Master Pops, nga siya na siguro gyud ang babae sa akong kinabuhi. Sige. Gikapoy na, Master Pops. Gikapoy na ikog setting. Oo, kapoy na kinang magkuan ba, mangita na po, ila-ila na po. Oh, Tapos, reset na. Oh, reset. seryoso na nato ning mga babae nga ingani Oo, ka Master sexy, ka gwapo, kabuutan. Lagi, Master Po, mga babae, di gina siya ang pasakitan. Oh, dapat Palamian. Ah, Master Pop. ah, Kini unsa ba iyang nasa similarity nga artista or kining unsa imong mga kalok-alike diha? mga kalok-alike? Ginaingon sa imong friend Sasi. Surprise ka lang. Nagina. Okay. Dili makita naman nimo na karon noon sa maka. Pwede. Oh, ako na nang ikuan karon sa imo. Ikaw na lang bahala. Mm. Ikaw na bahala mo ingon nga kinsa yang kalok-alike. Basta kanang Angelica Panganiban na yan. Basta makurat lang ka, maingin kag lagi, Master Pop. Salamat, Jigay na 500 oh. Thank you ka ba? Anyway, sige. Lagi. Dagan salamat sa inyong dua, Sassy and Carl Lucas. Sige, mag-greet mong dua. Unahon sa nato si Kwan, si... Lady to perfect. Unahon sa nato si Sassy. Great lang ko sa akong mga igagaw dere si Chokoy, Kuya nako, John Ray, og si Muyot, then mga Donkey family. Kanara, Master Po. Sa Akong mama po og papa. Namina daw sila. Patay yung okay lang. Anyways, unsa imong request, Sassy, para sa imo akong ihatag sa imo ang tanan, ihabwa. Unsa imong gusto Your i-request? love daw, Master Po, Juris. Gagawin ako nag-request. Sige. No problem. Salamat. Asa naman tong juries be? Okay. Ikaw, Brad, Carl Lucas. Oh, Master Pop, kaning sigit lang nako ang mga tropa nako sa Mulugan. Akong mga ka-workmate diri sa Asia Brewery sa El Salvador City. O kini akong mga fans ya. Hey, fans. Master Pop, kining request ko ako dedicate na ako kang Sassy. Nga naman kay nganong ka naman? Dili ba ko gato forever, Master Pop, pero gato ko og infinity. Ayay, grabe, dili gid forever kay infinity. Pinod-anay Hindi na makakakasi. Kasi. Ready na Ready na, Master Po. Sige, no problem. Nagid ta sa pinaka kasala nagid siguro ni pagkauman. Pero mo tanas ako Carl Lucas. Tagay mo at. Hoy. Kana ako ra. Kanang secret lang. Guys, salamat sa inyong duwa and last nimo nga message be para kay kuan be. Para kang Sassy Okay. last nimo nga message para sa iya. Sas, kining kinautunta nga kung makita ta kining malipayon unta tandua. O kung unsa man atong kining mapag-uno kining unsa tawagan ni Master Pop? Amo to siya tawagan na.
Unsay tawag ana? Ambot unsay tawag ana? Animal? English 3 words? Nagkasinabot nimo Sir Pop kanang bahin sa iyang side o sa iyang personality, Mm. sa po akong personality. Mm. O mo magina Sir Pop kanang attitude magi importante sa tao. Tama, kay mo man na siya Oo. magpabilin, dili man ang Kana- itsura. Kana man Sir Pop kasi motigulang man tatanan. Pero ang Sa ganun sa- personality na pagyapon. Oo, correct. Mo na ang importante mo Sir Pop nga akong gipangita. Yeah. Tapos ang uban pag ana, maayo kayo sa permero, may kay mo umpak. Kadugayan di naman na mawala naman na siya kang ang energy. Nga mga capsule ba yet? Pero mahurot naman ang mga capsule, di na gid makaya ba? Standing ovation, Diyos ko. Pero Kalaban. kung ginigugma gini man tao, Bisag wala na. bisag wala naman Sir Pop. Mas bisa na lang. Tama. Nakakilig ka naman. Talaga lang ikaw na talaga. May kurente mo Sir Pop. Ako na feel na ko ang kurente sa inyong duha ha. Hopefully lang makabayad mo sa kurente. Ay nagbarato naman karon mo Sir Pop. Oo. Pwede na karon, pwede na gani solar. Oh no! Solar energy na lang. That Ah, so kaning last message nimo. Imong last message para sa iya. Ato sa isa ipatawag balik ka kina op. Sas basin na kay last message para kang Carl Lucas. Andam siya maminaw. Kana. pupunta nga, dili ka paya sa kong ex. Then, dili ka masakitan. Sa gamian. Ay, lagi ay kabalaka. Mga magkasinabot, unta. Okay, hoping. Ay, ay, Dugay-dugay sa panahon mo Sir Pop, murag karon na pud gigilig. Guys! Almost 7 months naman god. Yay, may na lang ba na I wanted pa lang ga. Pero if ever, ha? Kanila akong maingon sa inyo, if ever magkadayon jud mo, ignabi ako kay para ato Ano nang kayo? ipasibya. Oh no! Agi day nagkatuluyan sa wanted pa lang ga. Right? Master po. Sige. Ito na, off-air, magstorya sa ta off-air ha, para mag-exchange ta og numbers with each other. Para ma-schedule na to kung kano sa ang mga kuan. Mga kailangan i-schedule. Sa inyong duha, Sige, salamat. ayan, ito na ang song ni Carl Lucas para sa imo, Sassy. Sana forever na gidaw nga kanay bitang dili lang forever but infinity gyud. Nga balag maputi na daw iyang buhok. Ikaw lang gyud ang iya.